malisip. Ihatan mo kwarta dali. Ha! Ayaw. Kwarta! Ay, kwarta akong gingon dili kay istorya. Ayo. Oh. Nasi pikta. Oh. Layo delivery ma'am pikta. Pila gina akong bayranan? 400. Oh. Ako sa niablian dahan ha? Surang sa tika, ma'am. Oh, sige, sige. Sorry. Usa man namang gi-order nga dili mo na mao. Dili man nimo akong order. Sir! Dili lagi nimo akong i-order. Make up man to. Uy, dili pwede. Ay kasama pa nang sa man namang gi-order nga dili mo na Ano, mao. noodles man eh. Ay, dili, mahimo. Waon to na mo among bayad. Dili pwede rin kayo gabihan, ma'am. O dili, yun pwede Doy, na. kung di ka ganak samok doy, ioleng kwarta doy. Di pwede, sir. Ay, ioleng kwarta doy. Iuli na lang din, ma'am. Di pwede Kay, gabihan, saan na na, ma'am? Di mo dyan ni mao, ma'am. Noodles man, ma'am. Oh, Sir, di mo na pwede. saan na ni na mo, ma'am? Make up ang tuwang. Gamiton ng tuturo ng Doy, di ka ganak samok doy. Ihatag ang kwarta doy. Kwarta ra mong gipangayo doy. Nga dagam kay istorya doy. Di pwede, sir. Di pwede. Di pwede. Kaya yun na nang gabihan, sir. Kwarta! Sir, iuli lang ginina ko, sir. Kay, noodles man eh. Di ko mong si banik. Make up akong gi-order. Noon sa man. Doy, kwarta doy. Pila may mong gibayad na. Oh, noodles. Pilay mong gibayad, ana ni, pilay mong gibayad. 100. Oh, kwarta doy. Pwede, sir. Pila ning rider ni nga. Ay, bisa na. Bisa Uy, na. dili ka pwede mo resiba na. Kay, iuli lang ginin ako, sir. Sa umay naman, sir. Iuli na lang ginin ako ni mo, sir. Pero, kung sir, iuli itaw, sir. Kay, di mahimo, noodles. Nga, make up. Ako, itong gamitin ako kung gamitin, sir. Kay, nami, parting 200. Nga, sa noodles. Tagay bagulo nimo kwarta ang gipangayo dili istorya nimo. Ihatag ko ang amo, ako, ang handog. Ay kwarta doy, dagang kay kag istorya doy, kapoy gi si paminaw. Mang scam ra di mo magtuga-tuga og pa-order ana. Ay kwarta. Ihatag lang din na amo. Uli Ay kung di ka gusto ko buhat kwarta, ihatag. Dili ka may sige tubag-tubag ka nang dibati nimo ang rason nimo. Hindi ko mahimo. Ay gusto mo man isa. Ihatag mo kwarta. Iuli na mo, sir. Kwarta, dungga mo sila. Ayaw, ayaw. Kwarta. Ay, kwarta ko gingon dili kay kay istorya. Ang kwarta lagi doy. Buti ka din sa mo doy. Ay, dungga mo magina na kung Ako lang lagi, ako lang lagi. ay na mo lang daghan sa magdaghang nga istorya. Ay magkauli kasi wala kay ulo. Dili mo ang anak. Good. Dili mo na kayo ni Piabi ng kwarta. Pila ng kwarta. Sige na lang. Lakaw na lang. Nangisog na. Nakaw na. Saan mo lang anak? Ay maguli kang wala kay tinay. Ay napalit na. Run. Kwarta day. Dungga mo sila. Ayaw, ayaw. Hindi ko mahimo. Ay gusto mo man isa. Ihatag mo kwarta dali. Ha. Kwarta. Nakaw na. Saan mo lang anak? Ay maguli kang wala kay tinay. Shout out din na mo si Brad Junior ang nag-request ani nga video. Hi Brad Junior Yungko. Hi! Tuma na mong request. Natuma na yung request brand. Nga lingaw-lingaw lang. Oh.
Sa karong vlog na mo guys, wala si Marta kay o sa ila kay napasmo. Napasmo si Marta. Nila sa kay tulo man eh. Lagluya, luya. Oro na guys. Sige ba? Bye-bye!